RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Rachel. Hingkod ang pangidaron, minyo, ug may usami ka anak sa akong asawa. Taguan na lang ang akong kumpletong address diri sa Mindanao. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong asawa. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oy, Rachel, buntis ng imong asawa? Ha? Murag di man ma? Wa may gingon ako si Carla. Naginom ba na siya pil sige? Kaya lagi, di siya gusto nga mamanghura ng among anak. Tungod lagi sa kalisod o kamahal sa mga palitunon karon. Mao ba? Unya, anong dako man na siyag tiyan? Ha? Dako bagod? Murag bil-bil ra masiguro na ma? Dili na mo bil-bil, oy. Nidako gid ang tiyan sa imong asawa. Unsa? Bitaw, Chel. Nasi nakaingon anak na ko nga, di ba ko nakubuntis? Ha? So, manawa pagkabuntis, nga nagtumar man kog pills, aron di ko mamaptos. Pero murag magbida ko tuod ang imong tiyan. Nakabantay sa bitaw kong murag bugat ng akong tiyan ay. Pero makoy kipati nga sintomas nga maptos ko. Wadto ka tag manghihilot day. Ha? Buntis ka gid, Inday. Ha? Uy, nga nung nabuntis ko. Natural kay may bana ka man. Imong bana man ka ning gwapo nimong kuyog. Salamat, Lola ha. Kung ingon ini ka gwapong imong bana, sugot oy nga mo mabdos ka. Mura ka manggug na tinga. Kuan ka nang
Kuan manggod manang. Lalaki ba yan ng inyong anak? Yes. Ako na. Gusto ko lalaking anak. Mabdos gilay ka, Carla. Okay. Diyan natas ba Pagamping ha? Ampingin ang atong anak. Lucky ba yan ha? Jel, pwede na magpatanaw, doktor? Kay, di man siya ko kumbinsido nga maptos ko. Unsa? Gibati sa kong asawa nga diligid siya mabdos. Kay lagi mi gamit siya og pills. Bisan gani kuno og dili mi mag-sex. Mutumar magid siya og pills. Wa siya palta sa pagtumar niini. Mao nga nakasiguro siya nga dili gid siya mabdos. Mao to nga aron sa pagsiguro, amo na lang siya gida sa doktor. Ug unya, Wa may batang imong tiyan. unsa dok? Ingon pa bitaw ko. Wa ko'y feeling nga maptos ko. Nya, dok, nganong midako man ang iyang tiyan? Magpa-ultrasound ta, aron ato maklaro. Okay. Sige, dok. Yan ang resulta sa ultrasound sa kong asawa, dok. Wa gyud bata sud siyang tiyan. Kundili tubig. Ha? Tubig. Tubig ang nakaingon nga nung midako ang akong tiyan, dok. Obserbahan lang sa natong usa ka semana. Amba lang una ta. Pero og dili gyud ni gani mo gamay ang imong tiyan, mag-usab tag ultrasound. Sige, dok. Jel, kutasan na lagi ko. Bugat ng akong tiyan. Nga ang kibida ko managmaya ng tiyan mo. Balik na tas, doktor. Ilaos na lang ko sa ospital, be. Kutas naman kayo ng tiyan, ah. O sige, hospital ta. Ascites kini. Gusto mo na, dok? Gusto ka ng doktor nga nagtanaw ninyo. Tubig ang soda ng imong tiyan, misis. O kinahanglan nga ato kining kuha ng tubig. O pagkauman, ultrasound pag kitang balik ha. Kay may lain pa ko nakita ka sakit ni mo na. May bugo na imong matris. Unsa? Gikuhaan gid og 8 ka litro nga tubig ang tiyan sa akong asawa. Ug may gipatumar nga tambal para pahili sa bugon kay gamay pa masab kuno ni. Pero human sa usa ka buwan, mibalik magdako ang tiyan sa akong asawa. Ang ingon sa uban nga amo kunong ipabinisaya kay basin og gipadautan. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, midako ang tiyan sa akong asawa. Nagtuo mi nga mabdo siya. Diya nga gipahilot namo. Apan ingon sa doktor, ascites man kuno. Unsa man ang sakita?
Diin man na makuha sa kong asawa. Ikaduhang pangutana. Gikuhaan og 8 ka litro nga tubig ang tiyan sa akong asawa. Apan, humanso sa kabuan, mibalik magdako ang iyang tiyan. Wa ba ni kaayuhan sa kita o magbalik-balik na lang? Ikatulong pangutana. May nakita sab nga gamay nga bugon sa matres sa akong asawa. Tungod ba ni sa pagsigi niya og tumar og pills, sud na sa 3 ka tuig nga way palta sa pagtumar o bisan dili gani may mag-sex, mutumar gid siya? Ikaupat og katapusan. Nagingon ang among silingan nga amo ko ning patambalan og binisaya ang akong asawa. Kay basin ko og nabuyagan o gipadautan. O ganong mibalik mang pagdako ang iyang tiyan. Maayo pa kani? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rachel. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini nga akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Kasi pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kay padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page o driba sa mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Inyong mga legal ng mga problema si Atty. Eileen Bathan ang mutambag niya na. Ang atong makutlo nga pagtulunan ng mga karong adlaw mo kini nga character is built through pitfall choices. Stay true to what is right. You know what you think is right as long as it is not against the law. Of course, it is not against the law kay right man, no? Okay? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Rachel Minyo, may usa ka anak taga Mindanao. May tugod ni siya ang asawa, no? May mga taga Mindanao nga atong mga great, no? Daghante tag mga kaila sa Mindanao. Mga taga Sarangani, no? Permira banda, musta naman si Dr. Jurwis, no? O John Mata, Dr. John Mata, musta naman mo diya sa Mindanao. Mga taga Davao. Si Ma'am Juliet o si Frankie Kamingi diya sa Siargao. Okay? Ug nagisulat diri si Dana Mier sa Kandulawan, Talisay City. Ako lang basahon gikan ni Dana Mier. Mayang pagpaminaw ni Honorable Barangay Captain Josepina Kunsyal diya sa Kandulawan. Ug atong active nga konsehal diya nga iyang anak si Jonathan Kunsyal. Mga Mier family, Gabriel Bajon, Asida, Riel Gabi, Asriel, Daniel Rain, Evelyn Isubal, Lourdes Icunas ug si Jane Berbo. Mga Ortiz family, si Jocelyn Ivy ug si Romel. Garbis family, si Jules ug si Chisiv. Destacamento Mirasol, si Faith ug gikan ni Blitz Marie Gerares. Gerares ba ni? So diha sa Kandulawan, Talisay City. Sa Kandulawan, Talisay City. Mga Barsulati family, Dorothy, Evelyn, Jerome, Jamaica J. Okay? Mga taga Mindanao, thank you very much. Makanunayan yung pagpaminaw. Okay? So, going back to our sender, si Rachel. Unang pangutana, nidako ang tiyan sa akong asawa. Nagtuuming nabdos, dihang gipahilot namo, apan ingon ang doktor ascites man kuno. Unsa maning sakita? Diin man ni makuha sa akong asawa. Well, kining ascites, mauna nga naay abnormalidad sa functioning sa imong heart, other vital organs. Ang fluid matrap diya sa tissue because of strong pressure sa sod sa blood vessel. Now, instead nga
ang tubig mo sulod sa blood vessel mo pagkawas na noon because of the high pressure. Mo na ang venous insufficiency ba, chronic lang disease, chronic heart problem, kulang sa mga protina o kanang mga taong perming nagatindog, mo na mga hinungdan ani ni mga ascites or mga edema, no? Balikon ako, cardiac, sa atay, sa renal, o uban pa mga functioning sa lawas. Uban mga hinungdan, nga kay allergy, o naabak kay ingnon ta katulagi, ka liver problem. So, aware taniya ni medical problem ni masulbad na ni kung ang root cause ma-address, either heart, liver, lungs, whatever. Kaya kung imo lang ning kuhaan og tubig, posible nga mobalik rapod kung dili ma-address ang root cause nga naman nga naman na may fluid retention sa abdominal area. Fluid ni siya. Kaduhang pangutana, ikuhaan og 8 ka litro mawalagi nga tubig ang tiyan sa akong asawa. Panuman sa usa ka buwan, nibalik ra pud pagdako ang tiyan, wala ba di ay ni kaayuhan sa kita. Ako nang ginaingon, kinahanglan nga ma-address ang root cause nga numang naamay siya ascites. Ang usas mga tambalan is ipagaani sila og mga diuretic, no? Mga sabi minumduman akong diuretic, furosemide or Lasix, no? Ang imong asawa imong instructionan to have low salt intake, onya avoid mga allergens, onya kinahanglan nga inagmatog siya ang iyang leg is higher than the heart. Sumuha ka ng mga little pamaagi, no? So, dietary restriction. Avoid mga allergens, mga makapahubag, no? Kay daghan ni siya rason. Nganong naaman ni siya, ani? Internal medicine concern ni siya, no? Sunod nga pangutana, may nakita sab nga gamay nga bukol sa matres sa akong asawa. Tungod ba ni sa pagsige niya tumar og pills, sulod na sa 3 ka tuig nga walay palta sa pagtumar o bisan dili mi mag-sex, mutumar gyud siya. Well, daghang kayong mga side effect ang pills kung sa atong mayumduman sa mga susama ani nga mga concern, kani mga babae nga mag-take og pills, posible nga magka-develop og mga adverse effect. So sa may mga side effect kaning magsigig inom og pills, mo tender mo ang breast mo enlarge, mo tender, magsigig headache na spotting, ang uban dili na magregla, mo gain og weight, ang uban mag mood swing, unya mo decrease ang sexual drive aning mga babae nga nagsige inom og pills, no? Ang purpose sa pag-inom og pills kay para dili magkabuntis, no? Kung wala na plano nga inunta control sa pagbuntis, hindi na kinahanglan mo inom pa og pills, no? Sumo na mga adverse effect o side effect nga mahitabo kung ang usa ka babae masigig inom og pills. Ikaw pa ko tapos ang pangutanan. Nagingon na nga akong silingan nga amo ko nuning matambalan og binisaya. Akong asawa kay basin nabuyagan og gipadautan. Kay nganong nibalik dako ang tiyan, maayo ka ha? Well, ako magod Richel, usa ka medical doctor, so akong orientation is more on the medical side of it, no? So, akong balikon, nganong naaman na mga problema nga ingon ani nga mudako ang tiyan sa usa ka tao is because of cardiac, liver, lung problem, chronic, ang dugo, ang fluid, instead nga naa sa sud sa blood vessels, mo exit na because of strong coronary kanang blood vessel pressure, no? Mo na accumulate na siya sa tiyan, onya kinahanglan nga i-address ang root cause nganong mang nahitabo man ingon ani, because kung kuhaan lang ni siya fluid, ang gitawag nato ni ascites, posible mo balik kung manay tabuan ng imong asawa nga human ikuha og fluid ning balik because maybe wala ma-address ang root cause sa problema.
So, kasabot ka sa kong speaker ni mo, Rachel, naning kamot ugyupo ko nga masatisfied ka, no, diya sa Mindanao. So, regards tanan si Rose ug Bob Trinidad sa Davao City. Thank you very much sa kanayon yung pupaminaw. Hinaot nga, okay rang pamunga ni Mas Durian, da, Bob? Nagkanarap ako sa ibong farm, ni duta ni imong nga durian plantation diya, ibong kay ko. Di bang ko ng durian mabuhi diri sa Cebu? O mabuhi mo gani, dili mamunga. Okay? So once again, ako si Dr. Rene Obra, ngadto sa libuan, millions ka naminaw sa itong problema, another programa, kini akong suliran. Daghang kayong salamat. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye!